Maayong buntag mga maring sa for this video. Pasensya sa akong tingog kinapaalam mo reset jud ko for this video. Ayaw pagbuot kay di ikaw ang nag-voice over. Ereng for this video guys uban ni ninyo di ami sa Bintulan Beach. And of course, we celebrating the birthday. Of course, nag-celebrate mi sa birthday sa anak ni Ma'am Kuan na si pangan is JK. So thank you so much dai ma'am sa pagkuan pag-invite na bisan wa ko gamit. Bahala ko gamit basta nakakaon wa na pas mo. Ereng. So karon guys nag-uban mi sa mga pamilya sa Rendon family. And of course, wala nga akong kuya ang mga bata imbis ang musakay ana ang mga gamit wa na laing choice kundi ang bata na rin nanakay. Hayas kinabuhi sa mga bata jud puno ka binangga jud kaayo. Pero kita mga tiguang ay of course manggibaktas kay tiguang naan of course paguman pag-abot ay of course nangaon na mi ang kita kay lami ang sudan siyo pay imo aw gahapon ra ireng sa karon guys magkilaw mi magsugba mi karabi ang voice guys pasensya kayo sa akong tiyo for this video kay nagpaalam mo reset jud ko for this video hindi magaman guys ay of course ako gibidyohan sila alam mo yun ang live wala mo tayo laing choice na video kay of course kay vlogger makintahay ta for this video kunya pagkahuman awa na ereng so nagpasalamat dahil ko sa Rendon family ni ma'am po thank you so much unya gihandaan jud mi kayo kuan bongga kayo nga celebrating celebrating ay aras ka celebrating natay mga 1 case diri 2 case dito of course natay mga cake diri kay si JK man ang nag-birthday for today's video of course motilabot ta later sa iyang cake kung lami ba pog timpla sa ilang cake am jud ta judges for the video to this video unya guys ang akong ate nagama po sila sauce talo nga gaman ng sauce kay ano agilang kamot hugaw pa na kaayo Ginoo ko pero pag tilaw nako parat katamis ana man jud na siya kay gikan maglang kamot sa kinalagman ereng samtang nagmix sila nagunahuna pug ko ha unsaon kanila pag mix ha kimix good pod bulok bitaw oy lami kay kinilaw guys kanawag sabaw brown kaayo ay of course pagkaman ana ay of course na ang lechon bag okay na lechon diba karabis ma'am smile pus ma'am arangs ka ereng unya pagkaman of course titilaw pa mig mga pan apuday sila boy mga nagpataban nga na ba sa pataban unsa na bubot and of course pagkamag kaon ay of course si Kuya Renz naligo na nagpalit-palit pud siya kanang nga na bata sundugin pud si Kuya Renz kay palit og life jacket and of course ang purpose sa life jacket ipa-picture kay i-profile pic sa ato ang Facebook for today's video anan dapita guys kami joy kinaunhan nga customer of course unya patataon ni daghan ang mga tao diba? Yung sila, video himi, maprisa mo. Grabe tingog na ako, nindapita. Uy, lang luya, just ako ang tingog. Nawanak akong singer pagkasingiris. Uy! Alin dapita guys, na-enjoy kong taman for today's video. Dakukog pasalamat jud ani mga tawhanas ang mga kauban din dapita. Aras! Kagugihan, manggihatagon. Unya pagkahuman ni, kanta na po si Kuya Renz. Kaya of course, maaman ni talent na ako alin dapita. Shout out ni Ate Adit. Kipulihan mo Ate Adit. Kay gusto siya nga makuha niya ang 100%. Unya pagtataod nanguli nami asa man tapadong manguli man jud ang dapita pagkauli na nimpuno na ang mga bata-on imbis pang padong isa ra ni sakay karon wa na tag 5 na o diba ang ato ang ligid for today's video na plat na so guys bitaw na enjoy ko for today's video ako daghan na pasalamat sa Rendon family ni ma'am ay of course imbis manguli na kitiwas pa yung Ate Juliet ag kanta so maura to before mag-end the videos ako nag-shout out ni Ma'am Esther ni Ma'am Alma. Thank you so much kaayo. Og marato daghang salamat ug amping ta kanunay sa atong mga biyahe o mag-ampo ta. Salamat.